Isa ka bundak sa dira mga bisdak. Ay naman, welcome sulod mo diri mga kuanizens. Welcome mo diri sa Real Talk nga chika, kinasing-kasing nga istorya kauban ang inyong kuanti Melek at Francisco. Walay char-char diri kay mauni ang show nga Kuan on One. Mao na inyong mga naong dira karon syempre kabulubi mo kay pagbisaya gid baya ka nang bisag karon na nagkita or bisag ka nang wala nagkita sa dugay nga panahon, murag jud ka nang silingan kaayo, murag every segundo nakita. Maong kani very dear po ni siya sa ko ang heart kay kani siya Bisaya pero murag makaingon ka ba di man ni Bisaya sa kagwapo ani niya. Murag makaingon ka ba asa man ni siya nga makaana jud kag uy makaana ka ba. Pero sayang ba kay kanang married na ko ba. Saya lang binuong loy kay pamigo kay mi ani. Walay lain kundi isa pod ka big winner sa The Voice. Ladies and gentlemen, Jason! Hello. Maayong hapon, may adlaw, may gabi, may buntag sa tanan nga mga kuanizens. Maayong adlaw sa imo Jason. Daghang salamat kaayo kay naadto jud ka diri sa mo ang AM station. Salamat. Bundak. Diri sa Kuan on One. Dili ba welcome kay kadini kay kabulo ka. Salamat kayo. Nahappy ko ba kay naata ingani nga show ba nga kanang murag comfortable kay ta nga makipagbatbat, makipag-istoryahanay Mogid. nga kanang murag wala lang ta sa Manila ba no? Lagi. Kamusta naman ang usa ka Jason Dibe kay nato mga kuanisens na gusto nila makabalaan? Okay ra kayo ko, antos ka gwapo. Buyag. Ano gid permi ang tubag, di ba? Ikaw kumusta man ka, Ma'am Shimel? Nag-anto sila sa kung kagwapa. Ana gid permi, okay kay ko, happy kay ko nga na imbitahan ko diri. Kay one week na mention nimo no nga may ginanay nga show gid ba nga para sa mga Bisaya gid nga kanang maka free ta nga makaistorya og kuan. Maka-express ta sa tong Lagi. pakiramdam ba? Lisod kayo sa kuan kay kanang translate pa ta sa atong utok og Tagalog. Sa Tagalog gani. Mao lagi. Uy, di na lang ta magkuan may Tagalog. Uy. Naman ta sa Manila. Sila na po mag-adjust. Sila na po mag-adjust sa tuwa. Pero siyempre, si Jason D magutag-asa kay ka Jason D. Taga Butuan. Taga Butuan. Ato lang nang i-clear ba kay para ang uban nga wa pa kabalo kung asa gyud. Si Jason D Taga kay Butuan. big winner ba na siya sa The Voice. Tapos taga Butuan na siya. Tinuod ba to ilang ginaingon nga ang taga Butuan daw kay mga dagko dog mga kuandra. Madag ko og kuan. Mga pangarap. Correct. Dagkog damgo. Damgo sa kinabuhi. Pangandoy sa kinabuhi. Correct. Tama, sakto. Lahat po ginuhuno sa itong mga uban na itong mga kuan ni Ginger. Madag kog kaon. Dagkog kaon. Og dagkog pangandoy. Kasama biya sa imuha. Og usama ni, mo ba ni The Walking Baclayon Church? Kuan assistant chapel da kuno para murag holy pud ta karon nga adlaw ba. Kikan, anak big kita mga grabe big kita mga Bisaya, may kita mo na sa itong mga pangarap. Pero pagdating po sa ato ang kanang atong faith kay sa Ginoo Oo. talagang. Correct. kuwan kita. Atong kuwan. Pero siyempre diri mag Jason din naagid tay mga topic nga ginaistoryahan. Dili man ni pwede nga mura lang taga nagistoryahan nga walay kuan usat ta ka mga chismosa. Naatay topic. Apan kani nga topic ni magkuwaon ako ni diri sa kuang isopagos. Ubos ni kayo sa bagus ni na Mas dali man diri sa ubos. Dili sa taas to kuan. Ana Okay. na basa-basa Kuyawa ko di gid, ba? Di paningot mag Muna assignment ni ipasa na kang ma'am. wa di pa na ko ipasa kay ako sa ni approve sa nako ni sa kuan maestra. So mauni sa ato ang kuan karon atong topic karon gibutang sa yellow paper kay di ba pag mga Bisaya biya talabi na mga Mindanawon biya ta. Mao gid. Kay Butuan dool ba na sa Jinsan. Oh, so isa ra nakatabok. Isa ra nakatabok siguro mga 4 hours na siya nga biyahe. Nga O, bus. Pag-ara na si kanang parehas gud kay mig mga language. Dili kita ga-English pud sa Mindanao no. Kay mao gid. ang ga-English kay mga Cebuman. Oo. Oo. Pero mas kuanta, mas komportable pa ta mag-English kaysa mag Tagalog. Komportable di mo pud sa mukha sa Jinsan. Or sa barangay na mo dili. Dili, pero tama kay kani kay maayon pud kay nimo English gud si Jason di Ay, ay. buyag, oo. buyag. So muuni ato ang topic karon, proud Mindanawon bisdak tang duha. So proud ta nga ato ang mga pangandoy sa kinabuhi na ato agyud na kabot salamat sa Ginoo. Salamat sa So Ginoo, unsa gid. man gyud naa sa Mindanao nganong mangyud ni nga nagsala-sala man kita sa to ang pagkakuan kay big winner ba ni? Big winner sa The Voice, big winner po sa Pinoy Big Brother. Kay may sige pugos na lang yung pag big winner ni. So usay na sa Mindanao kay daghan dag mga big winners sa Mindanao, daghag mga artista sa Mindanao. Unsa daw nang yuta sa Mindanao? Mo na pangutana sa tuwa ba? Kung dili sa yuta, kung sa kunoy na sa tubig. Kung ano kunong daghay mga singer, daghay mga maayo nga mga aktor, mga actress, na mga dancer kuno daghan kayo. Ambot siguro kay
kuan magud basta Mindanao ba, makadugay Mindanao. Say magud nga ang nasa una-una isara na siya ka lugar magud. Pero sa tinud oray gid sa Mindanao gid daghay-lain nga mga city. Nay Butuan, ni Cagayan de Oro, nay Jinsan. So daghan gid kanang na-spread gid ba nga mga talent gid Na sa ay mga kuan, padada, na ay Davao, daghan pa kay dako pa kay nang Davao in tawon. Daghan pa gid kay guys, daghan Pero gid ang kay. pinakadabis magud ani kay layo ra ba kayo sa pinalak lubot ba bata sa kuan ha? sa Pilipinas. Oo, lobot ta sa Pilipinas. Nga ngano man gyud taon nga na penetrate man to kung sa English pa. Sa Bisaya sa penetrate. Ambot na. Na-inter. Feeling na ngano na inter man gyud to ang Manila nga layo man kay ning Manila. Nga sa una magunang-una ta usab lang naa sa Manila. Nganong permi lang man sila. Di ba? Ano to sa una no? Napaka-experience nga na sa una. Sa ato, ako sa una, ang ako gig kuan kay syempre na magitay mga pangandoy ba nga tana makaabot ko ani nga kuan may mahimo kog singer gyud nga kana ma-appeal ko sa makita ko sa ASAP or makita ko sa Showtime ana. Nagkataro rin ka na sa una. Oo, fan gig ko kay mao gid na akong wish gid nga inig mahimo kong singer ba or mahimo kong kana na ako sa music industry nga makasulod ko sa ASAP ana niya makauban ako akong mga idol ana. So ako sa una bata pa ko abi gid ako ganang murag layo gid siya kaayo kay siyempre ba ato pa kag Manila mo biyahe pa ka unya. Siyempre dako kaayo niya daghan kay kanang murag ka kompetensya ba kay siyempre Tagalog pa gyud sila. Tagalog pa gid so naagi ka ng language barrier ba kuno ba nga kuan. So Unya dili po ka patakag mangayo si mama tagay ko pamasahe mabi kay mag-audition. Paghilam ra. Kanang pamasahe nga 1.5 or 5,000 ibug pa man nagbugas. Mao. Di man na pwede nga imo lang i-take madawat baday Mao ka, gid, di ba? mao gid. Kuan pa na usay kay magbarko pa sa una. Dili pa siya ingon nga accessible gid ba nga kuan. Di ba? Oo. lisod So gid. lahi gid kay sa unang panahon gid kita no tong kabats nato no nga Mao kanang gid. mag-audition gid no. Lisod gid, Pero naabot kita sa point nga ngano man gyud mangandoy magutag Manila. Mao gid. Nga naman gid kay nakita mo gud nato diri sa Mindanao nato nga mga TV nga mga sa ABS-CBN nga ay gwapo gyud ang Manila di ay. Agi dito ang sintro gid sa entertainment gid. Bisag layo ta pero murag naman gyud dito ang kanang murag sa tinuod pa murag magandang buhay. Ya, di ba? No makaanak man ta no? Imong mga classmates sa una to na kay naba kay man hunahunaan sa una nga experience nimo nga kauban gid mo mangarap ako mo adto jud ko dinha sa Manila. Di gyud na pwede nga din ako na makuha. Nakaanak ka sa una. Amo sa una, ang kuan murag feeling gid namo murag layo ra gid kaayo. Kanang murag ako personally bitaw murag kanang imposible man uy nga makakuan gid murag layo ra man kayo ang Manila or kanang murag siguro sa kadaghan kay maayo diri sa Pilipinas mo di masiguro ko makuha na yun kay kinsa ra man ko murag ana na ba. Maayo kay ka uy. Huy, buyag. Pero ako sa una, murag bata pa ko, makita na gid ako akong kaugalingon nga murag masingir magid siguro ko. Pero dili pa ko sure kung unsaon ako pag-abot anak nga sa akong mga kuan ba. Kung saon nimo pagsulod pero Saon na? imong pakiramdam na gid dito. Naa na gid dito gid. Usay ka nang pretend bitaw ko sa banyo ka nang magkanta-kanta sa amin, nya kanang magunit-gunit kibali kog mga shampoo nga murag microphone kibali ana or kanang na ako sa kuan murag kibali mag-recording kibali ko ana ba. So murag ako na siya gi-manifest bitaw nga maski bata pa ko murag dili pa ko sure kung unsaon gid nako. Murag pero eventually murag didto gid ko padulong gid. Mao gid ako makita gid sa akong kaugalingon. Sa tinuod lang gid no kana bi ato mga pangarap may sagdili gid nato na apil sa atong pangarap. Ikuan gid sa imo sa Ginoo. Mao gid. Iduot gid niya sa imong utak ba nga naay ing ana. Ya siya gid mangitag paagi. Ya dili para sa mo imo. dili naman ka dili ko kay posible man kayo ipaagi. Iya jud ipaagi gid sa imong kalimutaw nga pwede pa na. Pwede, Ano? makita na to nagpaagi sa sakto nga oras Kay para katong sa nga time imo. si mamamal nimo na abay beto sa ibang bansa ba ya. Na Singapore trabaho. Para suportahan kasi yung pag-eskwela. O sa dito yung mag-eskwelahan di ay. Nag-eskwela ko so good kato ni ato kog kuan. Mo to ni ato kog Manila. Dili sa tungod sa magsingir-singir ko, kanta-kanta ko. Ato kog Manila para mag-college. So, ang Kaya ning request kasi mama nga dili ka sa Mindanao mag-college Manila gusto ko ka. kay murag na pugoy ka ng pangarap pod nga mo ka enter og ka ng university ba sa Manila pod. Nya usa man nga college ni. UST, nag-UST man ko. Nya usa ka nang nursing man Kuan siya. ko nagsugod kog kumsay. Mo to ang ako kay gusto lang pug ko maka-experience pod ba kun say naa sa Pilipinas unsay naa sa Manila para go out of my kanang makagawas pug ko sa akong bubble ba kunuhay ba. Ya dagan pug ko yung mga kauban pod sa mga classmate po na ko gusto pug makatesting pug kuan sa mga opportunities nga naa sa Manila ana. So mo to ni kuan ko take ko og mga exam na nakasulod man kog UST di. Mo to yung first time na ko nga kadto kog Manila nya lisod kay adjustment uy kay Tagalog ba? ang Tagalog mao gid na pinakadako na kong adjustment gid ang language ba nga kanang saon ako pag-communicate bitaw sa So wala kuan. pa ni kakabulong mag Tagalog ato di ay. Wala gid kayo gid. Gahi kayo akong kuan. Smooth man kay kamo Tagalog ko abi gyud ako kuan ka. Na kuan na lang murag naanan na lang kay at that time siguro mga 7 years na mabugo na ako sa Manila ato nga time. Pero kuan ni lisod uy ang kuan ang kanang language barrier gid. Pero lahi pa ato nga nung di man di mo apelyido di ay. Akong papa kuan half Chinese akong papa. So kuan ako 1/4
Chinese. 1/4 na kaya. Imong anak na himong 1/8. 1/8 na siya. Hato sa mga 1/16 na siya. Pero imo bang pangalan dad tapos di pa apelyido, daddy. Right? Binong. Jokir! Dili so Chinese gid ay may pagka-Chinese pud ay kay. Nagid yun. So mao gito nahitabo dai sa imo kay dito nimo gisugdan imuhang pangandoy pag adto nimo Manila kay kunuhay mag-eskwela ka. Kunuhay lang lagi nilagi. Ang gipanangid sa inahan mag-eskwela nga. Mag-computer science. Pagkabot Pero, galisod ay kay mamo, mo ko ano mo drop na ko, mo shift kog music, kay di na ako kaya. supporter po kasi kuan. Support, pero siyempre, sa sugod, murag, nag-alangan pa siya kay, siyempre, kung kuan magod ang kana bang, ang hunang-huna sa mga ginikanan, kay siyempre, kung say ka ng asay practical, kung asa mo ka na mukita, niya, kuan biya, kanang kung mag-singer ka or mag-artista ka, mura biyag, dili sure gid ba wala walay kanang kasiguruhan gid ba nga mukita ka ni niya gusto na gid ang mga ginikanan nga kanang kuasa ka mukita ba. So, alangan po siya sa sugod. Suportado ko niya, pero siyempre, iya gingon siya nga, kanang sure lang ginato na sunha nga, kanang makita ka guan kay kung ikaw, mao gina mo gusto, suportahan ti ka, pero gusto lang ti ka i-guide ba kung asay maayo para sa imo. Kay, kasabot mabog ko sa iyang kuan po, sa mga sentimento ba, kay siyempre, ako ragi isa sa Manila, si mama na sa Singapore. So, dili po siya gusto nga, basig yun niya, magkalisod ko ba, kay, siyempre, as a singer, wala siya, as a singer, dili gid ingon nga secure gid ba imong trabaho ga. Karon na ay trabaho. Ugma dili ta sure kung naagig kay booking ba. So, siyempre kasabot po kasi mga concern gid. Misag po sa mga booking po din tawon. Uy, kung nisali kag contest, di man po din tawon ka madawat dayon on. Sa una-una pa lang ka nga level na dawat ka sa ikaduwa naman. Maski sa mga contest nga akong gipag-apilan, may mga ko nakasulod gyud ayon. Kana sa mga probinsya nga contest nga imong gapila kana Di mga katong amateur. nanapod sa Manila na. Actually dili man kay ko tig-apilan og mga Amateur sa ma'ams. probinsya. Okay, imong mama masuko mo po. Ay sige, amateur din na akay. Ako na diri nagtinabaro ko din mga anak. Di man noon, ako mama suportado man gyapon maski katong nag-apil-apil kog mga contest, pero ako mismo dili kay ko ganahan kay mawawon kay ko. Mauwaw. Sa bata ko mawawon kay gud. Kana nato one time nga amot sa pinisod sa akong auto. Di mo mga teacher may nagpa-apil sa ko. Nga, apil ka na mga contest niya. Wala na ko choice kan apil na ko nila ba. Gamay pa ko niya ni wala na ko choice to naman ko ni apil na ko pag-abot ako sa stage nihilak ko ni dagan. Nabuang naman taon. Di man yung taon na sa crying contest. Uy. Wala din ako sa kana bitong stage fright bitaw nga ko. Paano man ni muna nakuan be? Paano Ako ni stage muna fright. na oo. Na sana ka nang kuan gilabanan gyud mo na paano na labanan nga na naman ka diri sa Manila. Oo. Ako katungkuan ni kay nangita man ko kay nagkuan maliko computer science maliko na niya gusto ko nga makakita ko og kana extra bitaw nga income. Basta ko gusto makakuha ko kanang extra nga kanang panggastos lang ako sa pagkaon aron dili ko kanang sige rely lang sa akong mama ba nga sa padala niya ba. So ako nakakita ko sa TV og feature sa kaning kuan kanang harana.ph ang tawag ato sa una. So murag gibalik bitaw nila ang kuan ang tradisyon sa pagharana ba. Kasi uy murag okay lagi ni nga concept lagi murag Ikaw, nice ana ka? Oh murag pwede siguro ko mag-audition ani nga kuan. Bisag naulaw ka. Di, mas kinaula ko kaya siguro nanginahal ako ng pangangailangan gid ba. Kapait po si kinabuhi. Kapait po sa kina po eh. Ako nang ipakilid na ako akong kawawa ba. Audition ka ko ani noon niya. Audition ko na nadawat man sa puko aning murag harana-harana nga service ba niya. Kanit nga kuan nga pag sideline nako, mura pug ni baga-baga na pud akong naong kay wala mo koy choice kay pakatahon ako bisag asa. Usay ka nang na-request ako nga haranahon ako sa restaurant nga naghitaw or sa kanang naatoy one time nga nasa mga hotel sa lobby or sa kanang naatoy one time nga na ako'y giharanahan sa QC Circle. Kaya bitang abri nga QC Circle niya. Wala naman kay time nga mauwaw ka kay dagan may tao nga ko ang gisim Nya ka sweldohan man ka. mao gani bayad man ka. So throughout ato nga kuan pud nga akong pag sideline nga harana mura pud ganang na-build na pud akong confidence ba. So nawala na baga-baga na pud akong naong ba. So, Dili ka nga kanang ning build imong confidence kay wala ka dito sa Mindanao. isa Kay pud ingani siguro mo na. na kanang kung naamog ka sa imong lugar nga gidak nakita nimo mga silingan nimo dito nya. Kanta ka na Ulit-uliton ka ba? Yes, singer. Mara ba kaya pagtingog na naon ka ba? So dito naandan nimo mura di nimo gusto ipagawas kay di ka gusto sumugod. Pero kay tungod na ka sa Manila wala kay kaila wa pud makaila bitaw sa kwadri ipakita bitaw na ko Isa po na. Morag bawas pressure po ba kay kisa man nga mga tao ni kila sa ako. So
Kaya isa po na siguro nga nakadagdag po sa confidence po. Nga kaniwa man sila kailis ako. So might as well ba nga. So dako yung tabang pag gid ang kapait sa kinabuhi gid no. Oo. Kay kung di jud ka mapaitan sa kinabuhi, di man ka mo laban sa imong life. Ay struggle gid ba? Kailangan jud ka ma-struggle. So dito na nagsugod nga nanganap po ka mo kuan the boys mga. So uy, pwede man siguro basi kunya pwede ko mag-apil-apil pug mga Uy, contest. dili gid po. gid ko maisip nga kanang maulawon ka. Nah, perti ka Kay maulawon confident gid. ba kaysa dinhi karon mo gawas-gawas gyapon na gamay. Naagyapon gid. Na maski ka nang mag-asap-asap mi labo na karon balik na mi live niyan anay mga audience. Oo. Kaya ba dugay biya ta pandemic nga walay mga tao sa si Madam Darla na mutanaw sa tuwa. Maski si Madam Darla makulbaan ko. Di pero kanang kato nga kuan, say mo gawas-gawas gyapon siya di magin na mawala gid. Ako personally murag dakong tabang magid pod nga na kay kanang kakulba gamay. Kay pasabot nga gusto ka nga lami imong performance, gusto ka nga dili ka masayop, gusto ka nga kuan murag gusto Okay, ka hatag nimo imong best. hatag nimo tanan. Gusto ka nga malipay ang mga audience sa imo. Kay kung wala kay kakulba, wala na kay pakialam sa imong performance. Confident na kay mura na po kag pilingon na po kay kung ana no. Oo, So oo. tama ra gyud ay nga makulbaan kay mug na nadunggan ang artista sa una nag-ingon nga dapat makulbaan gyud ka oo. para dili ka kanang mapetics ba nga murag wala lang. Dili ka kampanti lang ba sa imong performance? Hey, putong panty. Break na siguro. Dili ka kambrief ba? Uy, pero sumuno tan dito na nagsugod ka kanang murag i-try sa nako ni. First try ba nimo ning kuan, The Boys? The boys ay dili gid. Dili gid. Mo to di nagkuan ako nagharan-haran ako nya. Kita ko kanang mga kuan mga commercial bitaw sa TV nga. O nay audition sa kani nga salida, nay audition sa PGT, nay audition sa X Factor ana niya ako kato sa una kato nga time mga 2013 2014, mama gid ka ng height gid sa kung makasulod ka sa ano makasulod 2013, ka 14, no? Oo, makasulod ka sa mga reality show na siya. reality show gini. Kaysa una murag itong mga earlier pa padala kag mga demo tape, mga kuan sa mga record label mo to sa nya katong sa mga time na nato mo na tong audition na sa mga reality show karon na may TikTok na may YouTube, may Facebook, diha naman ang kuan kanang Diyan ang audition. o diha naman ang Tanaw na audition. kasago. Karon sa ato sa una mo gito kuan gid nga mo audition ka sa mga ani nga reality show. So audition ko og PGT pinakauna katong kang Marcelito siguro nga O Marcelito Pumoy. Marcelito Pumoy nga season wala ko kasud ato. Ang kuan magad ang para i-explain lang nato sa atong mga listener o mga viewers ba kay kanang before say magad ang makita nato kanang na sa TV. Kanang kung saan ipakita sa TV ba abi nila kinana kasayon. Oo. Pero before ka makasulod gyud anang kana sa TV, audition pa kana sa mga mall, audition kana sa diri sa ABS, kung asa-asa pa yung mga mini auditions pa, mga first screening, second screening. So moagi sa kagadagan kay nga mga level gid nga kuan. Oo. So ayaw gid pag-unahuna nga kanang audition paspas ra kay dili di gid na gid na ana nakasayon. kanali. Di gid. Bago ka ning kanta sa stage nga kana makauban ang mga judge, ning agi sa kag mga lapok-lapok ug kana mga abog-abog. Grabe pa ang gastos ng mga nausik sa imong kinabuhi. Mao gid. Mo nga worth it jud kay ka kung madaog ka. Kung makasulod Sumutan ka ka mao. sa mga. Oo, so kuan audition kog PGT. First screening ra ko taman. Nya, murag ako pa kuan pa kayo ba kanang confident pa kay nga makasulod na siguro kani, makasulod na siya. First nako tong rejection no. Patay. Kuan murag wa pa ko nahuman sa akong kuan thank you na dayon ko. Ay. Kung nga kaluoy pa din tawon. Ay kabalo si Mama Man ana. Oo, kabalo siya na ako nang istorya Hila sa kay. iya. Oo, first gid ako tong kuan. Wa ko nag-expect nga na abi man ako gutog na makasulod ay ko Isa ganang. may nose imo Second- ha. Wala na ako kadumdum sa kuan. Pero kanang mga first screening, di ba mga panel naman sila lami-lami sara na mga producer. So wala na ako kadumdum sa kuan. Pero nasakitan ko to first nga Oo, kuan ka abi sakit na ko ito, uy, nabuang. kuan. Pero katong ni next na nga ni audition ako nang gi-ready akong self nga baad. Kung audition na ko, kung makasulod, okay. Kung dili, dili. Oo. Niya. Ito, PGT. Duha ka PGT akong gi-auditionan, wa ko kasulod. BGT good ay siya. Oh. Pilipinas Got Talent unya. Ni audition ko og X Factor, wa po ko kasulod ato sa diha ako first screening ako sa mall taman. Kadaghan pa rin mag-auditionan. Uy. Nya abi na ko nakasulod pero okay ra pud to kay si Inday Kisi may nakadaog ato. So oras pud to niya pod. Wow. Di kay basig kuan pud to. Basig BGT ka. bin mo ang kwan dili sa amo ang kwan. Ay si Ma'am ba to? Ay si Ma'am pala ang hindi Siya nagpasod. to nagnova. Siya to nagno sa imo ha. Di pero kuan gyud to kanang bang oras-oras gid ba? Kay kung nakasulod po kog X Factor ato, kami ni KZ ang Magkalaban niya. Dili po ka mabig winner ato eh. Oo. Nya si kuan. Oras-oras ra gyud ay na nimo. Oras lagi. Oo. Tapos sa mo to X Factor wa po ko kasud ato. Audition ko The Voice season 1, abi tog mao to ni kuan ako kana makasulod ako ba kay ganahan magiging ko sa concept gyud sa The Voice ba kay. Ang ilang pakitaon na kay tingog raman. Tingog raman before pa sila makaila sa imo sa itsura nimo unsay drama nimo sa kinabuhi. Ang una lang madunggan tingog raman gyud. Uy ganahan ko na concept basig makasulod na ko ani. First time na ko nga nakasulod kog first screening. Nya second screening kuan ako nilag BTR. So mo na siguro ni makasulod na siguro ko ani kay nana kuan ako nilag BTR. Og sa dihang ingon naman dayon nga tawagan ra ka na mo kung makasulod.
kaluoy pa din tawon. Nya wala mo ko tawagi. So wala, nagulat-ulat ang Basta ko po na telepono. maghatag imong number Basi siguro. na sayo po siguro kung sulat sa akong number Sa no. sobrang kakulba nimo basta 09 na ilahi ang number mong gitawagan. Nya ang ginatawagan hay day nadawat na ka ha. Wa mo kun Wala approve mo ka pa audition. contest. Nya mo to di. Hulat-hulat pag ibalik ko nga na yung manawag niya. Wala, may, nakakita na lang ko nga, nigawas na ang commercial sa kuan nga. Abangan, ang The Voice. Na apel na. Wala na siguro. Discourage sa ingin piling no. Discourage niya mo to. Niundang pa kong eskwela to nga time kay mag-audition lagi kibali aron makasulod Kasi sa ko ni kuan. maman. Nananghin ba ko sa iya nga pwede kong kanang mutik sa 1 year off nga dili sa akong eskwela kay mag try ko ba basta di makasulod. Nya kato nga time nga wala ko ni eskwela dito nag-audition ko nga kuan apil-apil ko gan mga contest ana. Nya katong wala ko ka sulod na pug The Voice murag bao na gid time nga murag di naman siguro ni para sa Discourage akin jud ka. grabe na gid ko ka discourage sa ako kay unsa man ni murag basig mo na ni way ni Lord ba nga magiging sa nga balik na lang kag eskwela dong kay basig dili gini para sa imo kay Sige sa man tong nga season 2 ni Hawa. si Kuya Mitoy. Kuya Mitoy one. po tong last tong gineglect na siya. O si Kuya Mitoy Sa season 1 Kuya Mitoy po to oras po to ni Kuya Mitoy po so okay ra gyud kasabot pug ko nya ako murag kuha na to nako ba unsa mo audition pa kog appeal or dili na kay basig wala gyapon nya niyo ko nigawas na ang commercial sa kanang The Voice season 2 ang murag ingon na ko sa akong galingon nga sige mo na ni last nimo kung di gyapon ka makasulod ani balik na lagi Kung eskwela baka undang na gitagaan lang na nimo imong sarili ultimatum. ultimatum niyo ko nga mao na ginilas kay sayang ang oras sayang ang kwarta sayang ang nya dili ko kanang murag mas siyempre sakit mo gud nga ma-reject na pug ka mga one time ba Oo. ya mo to di audition na pug kumaog gyapon nga proseso o kasalod ko first screening okay second screening o kung ano pug Pero BTR na po wala na kagikuan ka nang wala ka nag-expect. wala na expectation wala na sa basta ni apil lang ko nya pila ka buwan siguro hulat-hulat ko wa magyapon ko tawagi ya abi na ko wala na ako kasulod Ikaw na'y nanawag. What's up? Tawagan ko ninyo di. Di wala niya. Yung ko nga wala naman siguro niya. Balik na lang ko kuan. Sa ikaduha ni nga The Voice, The ha? Voice season Ikaduha ni 1. The Voice. Season 2 kato akong kuan na. Balik na lang ko eskwela. Balik lang ko eskwela. Pag di ato na kog eskwelahan, enroll na ko. May pagbayad na ko sa enrollment. Sa tuition fee. Sa tuition fee may pagtawag sa ako nga nakasulod ko. Ano? May pag so ako Grabe yung pagsuway, no? Grabe nga kuan gid ka pag conspire bitaw sa sa Ginoo or sa kanang universe mga mao ni ubang oras gid nga kuan katong mga nauna nga nimo nga mga audition dili pa to para sa imo. Dili pa siguro kahinog ato nga time kay kung na-appeal ka to basig dili ka kadaog or basig dili layo imo maabtan so gitiming gid niya nga kaning sa The Voice season 2 ka makasulod. Grabe. Mo to. Kabulong ka ang pinaka na-amaze na ko sa imo imong pagporsigido. Actually ang pinaka the best nga maka dili gid ang The Voice nga pagkadaog nimo. Kaning imuhang na find out nimo sa imong sarili nga naa gyud kay batasan nga pagporsigido gud ka misag ikapila pa ka nga giana muana gyud ka. Mao gid. O ana gid ko. Oo. Giana na gyud ka, giana gyud mo. Unsa may kuan na kay Sorry. ibali na imaminaw sa podcast sa ba di ka kita unsa may kuan ani. Gitams up, Gitams gitams down, down. gitams Gitams down. down. Pero Gitams gitams up up. ang kaysa. Pero Sakto. kay na may uban baya nga gisulod sa The Voice, na-appeal sa first screening, na-appeal na gyud sa katong contest na gyud nawala sa katong natanggar ra gyud sa katong mga pila na ka week sa The Voice nga live na gyud ni. Ngano man gyud ikaw nga katong pagsulod nimo ikaw na man gyud ang winner adto. Giunsa man gyud nimo Katupod, wag gid- pag-stepping. Wag gid pag-stepping. Wag gid pud nako to expect gid pud nga kuan. Wag gid damahan Ang ng mga akong kuan na to, akong wish ra gid ato nga katong nakasulod nako okay na apil nako sa contest. Naalang gi mo tuyok sa ako nga isang judge. kapit sa katulang okay na ka. Okay nako kay dili lang masayang ako nga nakasulod ko ba. Kay murag medyo uwaw pud biya nga na nako naka-apil nako niya nagkuano niya. Naanak ko sa blind auditions niya wala man lay isa nga nituyo ko sa akong so murag nasaya ako mga effort ba. Murag gyud akong wish nga nay isa nga mutuyok sa ako nga judge. Nya unsa man muna nga nagtuyok man na si Coach nakatulo Sara. man sila si Coach Sara, si Coach Leah, Coach Sobrang Apple. pagtuyok. Sobrang pagtuyok nga anak ka. Atubang na diri nga tuyok mga diri. Ito. Oh, so pagtuyok na ng tulon, nagkuan ka, grabe mo. Grabe ako, salamat kay Kito. Thank you Lord, thank you Lord. Sa grabe akong kulba sa sugod ana niya. Katong once nga nakakita na ko nga nanituyok sa mga judge, pero medyo gi-let go na nako. Ni-surrender na nako. So mura gi-enjoy na lang nako ang performance. Mao lagi na ba kung ginaingon lagi sa inyo mga tamang nag-audition sa PBB, ingon ko sa inyo nga ayaw gyud mo kalimot og mag-enjoy. Kay mao gyud. tanawa gi-enjoy niya ang journey niya sa The Voice.
Wa gyud niya dama nga sa gyud ang maging big winner sa Wa The gid, Voice. wa gid na ko gikuan. Ikaw ba nag-audition ka katong imong first katong kuan? Mao ra to or ni audition pa ka sa mga nauna nga? Nag-muro to ko audition day. Mao ra to? Di nag-audition day ko sa eskwelahan namo. Nag-audition ko sa eskwelahan namo nga kanang KE, kanang murag kakaragiya and SEM. Murag kuha na sa murag kanang organization na sa among eskwelahan sa campus namo nga kanang mag-anak ko ting tere ting ting. Murag ka na ko cultural. Cultural namo. Pero libre man gug ka tuition fee. Nya tagaan kang allowance so May ka scholarship. Uni audition man kuan na. Pag audition namo kay naman day kanang mirroring. Mirroring pag ana sa kong best friend kami man duha nag timing pag kami nag mirroring pag ana namong duha. Go start. Ano ana naman ko di naman ako kaya. Akong siyempre puno ko kabuang akong utok. Nga na ko sa akong sarili pag ana na ko yahan ako sa akong ana. Yung alam mo na Gimirror mo siya. Gimirroring pero kung barkada ano nagkatawa. Kuy nagkatawa anay man mi kay katul juga akong ilong atong nga time. Pag ana na ko nagkatawa po siya na out ming duha. Tartake ka scholarship. Tangtang min duha, tangtang scholarship. Mo to kong first Nga na audition. audition. Ang sikan mo tong Sa PBB na. Pinoy Big Brother. Unsay ko nang kuan nimo mo process pud ato napud mo ka na mga pre-screening or unsa man sa mall pud mo ato? Or- Ako laging giingon kapila yun ako nagiingon sa mga tao nga 23,249 ako ang Wow. number nga gipila. 23,000 23,000 ning pila ko alas 3 ni insert lagi ko ato ha sa kadlawon? gabi gabi hapon. Oo. Ning insert ako kahapon kay ako mga barkada niyan mo ko nga di ko mo audition oy anak ko ana mga barkada. Pag audition na ba ako di lagi ko mo audition. Pilingon pug nga madawat nga buang ka audition lang ko dito para atik lang. So ning audition ako. Alas 3 ko ning pila gyud. Ning insert ako na kay kung barkada ka nang member man sa katong nagpila-pila sa mua. Oo. So ning insert ko diri pag ana 20,000. Alas 3, alas 7 pa ko na interview. Tanawa lagi. So di Upat gid ka basta. oras ka na sa Upat pila. ka oras. Ang pangutana lang kung sa imong itukod nga negosyo sa Jinsan. Ano namang problema makasa kung negosyo ang itukod nga nag-audition man gud ang tao. Klaro sa pag Unsa may expect din yung mga pangutana kung din? unsa imong mga talent. Mga talent ana. Ako kay akong mga gustong i-talent kay kuan man kanang gusto ko kanang magsayaw-sayaw kung ana. Ang gipangutana kay kuan man. Unsa nga negosyo? Unsa negosyo sa ano Si ko. Derek Loren na ni or kanang mga kuan pa, mga producer na Derek mga Lauren yun di mismo. Yan ako lang. Sa ano sa inyo itukod dire. Si ko ako sa sari-sari store anak ko. Nag 20 man mi kabog ang gitubag sari-sari store. Sari-sari store. Gusto ka malahi na, malahi. Gusto na isa pud convenience store. Isa kay kanang mini mart ko na. Pwede mi naman na sila tindahan na buwang naman siguro ni sila. Layo na lang ako oy. To ako nagipangutan usa man nimo. Vulcanizing shop. lagi. So dito dai ko na kuan dai sa vulcanizing shop kay May gusto tatak sa kuan, tatak gusto ng ni Derek. Derek nga kanang iba gyud daw. Kay kung si Jason pa bud imong pangutan-on nga, Jason ako nga bana ba? Ang iyahang gipangutana sa iya unsa ang pinakamalungkot nga nahitabo sa inyong kinabuhi. Kay ana man gyud na emosyonal dapat mo hilak jud kana 20 man na sila kabuok si Jason ba bana. Ang gitubag sa akong mama kay nasakit hilak na pud isa. Ikaduha pud akong mama kay kana akong pa naghiwalay akong mama papa. Hilak na pud hilak ana gyud tanan. Si Jason kay di man na siya gusto mag-uwi gud. Katong siya na direk dawatas ako direk usa ko kwento sa malungkot nga nahitabo sa kinabuhi kay kung dili mabalaan na nila inya wala pa di ko nimo nadawat. So dito nagikuha ni Derek kay Nitatak pud sa iya to. kay lahi man yung kwento wa man siya Tama, nagilak-hilak nasuko man sa aning mga kaubay. So Ganun naghilak kay sa latanan. Dili sa ko motubag sa akong kan Derek. Dawat sa ako before ko mohilak. mao gyud ang gitubag maong kung nakita gyud nila nga lahi gyud ka. Tama. Labi na sa Pinoy Big Brother kay kanang kuan magpakatotoo man gyud ka. Tira gyud kanya kon. Personality magipangitaon. Walay dali nga audition. Wala gid. Aside na lang gud kung celebrity ka, kay lahi man ang celebrity edition na lang papilahon pud mo na sila. Nya lain-lain gid pud ang kanang kuan ba ang atong mga journey bitaw kay kibali ikaw kasara ka nag-audition. Ako ka 1 million ko nag-audition. So 1 million lain siya. dili pasabot nga basta ni audition ka makasulod din ka sa kadaghan nga nag-audition. So lain-lain gid ang journey gid sa tao gid. Kung para sa imo gid ni nga season, di para sa imo. Kung dili ka masulod karon, di next na pud, apil na pud sa sunod. Apil-apil lang ko. Apil-apil lang yun. Apil-apilon bitaw gyud ka. Ano man gyud gini mo na himuon sa mga kinabuhi. Apil-apil lang. Pero akong bangutara sa imo nganom ako sa may good imuhang kanang na nakaon ba kanang na feel ba tong time nga kanang nagpili na kanya kanang pangarap jud kay nimo si Coach Sarah. Oo. Ako, Unsay pakiramdam nga karon siya ang imong gipili niya kanang nakauban na gud nimo siya. si Sarah Manggod, before pa ko ni appeal sa The Voice, before pa ko nakabalo nga appeal siya sa mga coach, idol na gid ako si Sarah gid. Coach Fan Sa- na gid ko. Si Coach Sarah Balabagan niya. Sarah Labati? Sarah na pa din. Sarah Kuan, Sarah Geronimo. Oo, Geronimo. Popstar Royalty. Kuan gid ganang ga-follow na gid ko sa iyang career or niya nakita gid ako iyang kay avid fan magid ko sa ASAP gid. Nya
maski sa iyang contest gid po avid fan The magid best ko. kay magud siya. Makita na ko iyang journey ba nagsugod siya sa kaning ani unya iyang evolution as an artist nga kuan kanang ang iyang way siya nga mag-perform nga kanang nahimo siyang kanang dili siya kanta lang sayaw pud siya unya kanang iyang stage presence gid ba. So idol na gid ako si Sarah gid sa before pa man unya katong nakabaw ko nga nahimo siyang coach sa The Voice sabi ko uy kung makasulod man niya ko ana God willing si Coach Sarah gid akong kaon nga coach good. So katong kakita ko nga nituyok na si Coach Sarah. Uy, okay na, secure na ko. Grabe gud ang Ginoo mo sulod sa imuhang damgo o sa imuhang pangandoy kay bata pa lang ka dito pa lang ka sa Margi manifest Mindanao yun, gimanifest na gud sa Ginoo gi-insert na gud niya sa imuhang alimpatakan nga di man ko okay pakialam. Pero giana gud niya Sarah Hieronimo. Mas nakamao siya, mas nakamao gid ang Ginoo sa ato. Mo nang makaingon ka karon nga worth it kayo. Worth it kayo. Ikaw Ma'am Shimel, sa katong nag-apil-apil ka sa kuan na kay kisa may mentor nimo or kisa may nag-guide nimo sa kuan. Ako kung akong mentor nako sa mental. Akong mentor, ako siguro si coach, kuan ako, si Coach Freddy Roach. Baksidor day. Baksidor dahil Boxing day. wala yung pagka-mental, mental. Wala yung mentor-mentor. Wala yung mentor-mentor. Kay wala man pud mi kuan gud sa among Pinoy Big Brother. Kanang igo lang mi mosulod, mo ging matingala ka kapag mo nang mugawas ka. Ano nasikat naman ko nga ning sulod ramon ko sa ning puyo-puyo ramon ko to sa Pinoy Big Brother niya nasikat. Unless sa inyo ha, Sa na pagkanta, sa pagkanta kay pag-perform. na may talent. So pag na mo palakpak, ay naku agi ning talent. Kanang imong kuan, Ma'am si kanang imong pagkakatawanan, sa kanang imong host, kanang imong sense of humor kinsa may kanang ikaw ra na or kanang nay nagtudlo sa imo nga nanay pag joke-joke. Kato mo silingan nga buang sa una. Kami po napay silingan nga buang, dagi mga silingan nga buang no. Ako nang idol ba, mentor na ko. Dili oy, ako ang papa magud akong mama kay Mga jokiron, gid ba? Mga jokiron po kaya na sila mga barkada pero wala gyud naguna-huna nga mga artista uy. Kisa po intaw maguna-huna nga artista. Kay wa mo koy talent nga tingo, wa mo koy talent nga sayaw. Pero ang Cantiveros nga side nato yung mga singer dito. Ang among huna-huna gyud nga sila ang mahimong singer kay kamo wala man may pagkakuan. Wa ka naliwat di ang mga singer-singer dahil sa Cantiveros. Wala uy. Wala gyud pagka-singer. Igo lang ko mo. Niambak siguro generation. Niambak. Niambak ang generation mo na puro kabuang lang intawon ni ako ang kuan. Pero ang unahay gud nga mentor gud nato gud ay no kay ato ang mga ginikanan nato. Ikaw kisa may gwapong tiyo si mama papabe. Si mama makakanta-kanta man pod nga kuan. Makadala-dala man pod siya tuno pero sa ila duha si papa ang naay kuan singer-singer. Kaya sa una naaman mi ka ng mga jukebox bitaw kanang mga vinyl mga CD makadungog na nga kani ako mga uncle ako mga kuan sa father side mahilig sila mga music gud. Nya kanang mag-gathering bitaw ang mga pamilya. Ako ilang permi nga kanta sa gamay dongbi kanta para sa imong mga uncle Usuro ba na no? Inga na sa una. Hatagan ka mo 100 50 kanta lang kanta. Kanta-kanta po yung taong ka. Kanta po gibali ana. Pero mo hilak sa lagi niya budagan kay mauwaw. Pero karon, excuse me Okay na na. lang. Big Correct, winner correct. gud sa The Voice. Di gud ta. Kabalo mo di gud nato mabalaan gud kung unsay plano gud sa Ginoo. Di gud nato. Di gud nato mabalaan mo kung unsa gud so moong padayon lang jud kasi imong kinabuhi. Trust na pud ka sa Ginoo kung unsay iyang ihatag sa imong basta buotan ka nga pagkatawo eh. Di ba mangtas mo kay kanya, maibog kay criminal imong future eh. Pero diri man gud na siya kuan Jason, naa magud tay ginabatbat po diri nga dakong problema. Ay, dakong problema. Dakong problema nga ato ang kuan, ato ang Solusyonan. atong husayon kay kani nga dakong problema di po kini siya nga problema gyud kay okay ra magud kay ta. Di man tanan sa land, okay magud kay ta nga Okay, pagkatao. oo. So atong himuong problema bisag digod sa problema gud. Okay. So kani sa ang ato ang problema is kanta sa kinabuhi. Ay. kanta Unsa sa ang ato ang mga Bisaya tagaan tag ka ng 5 ka words. Kani i-challenge atong usag-usa ba. Okay, Ako okay. nahadlok ko sa imo kay singer kay ako kani atik-atik rin niya tagaan ti kag 5 ka words. Okay. Na imo agi og kanta. Tagaan po ko nimo 5 ka words agi og po nako kanta. Okay. So kani imo ha akong ihatag nga word sa imo ha kay para kay impromptu bi agud ni siya mga kuan ni Impromptu? Sensa. La. Tanaw to kuan ni Sensa kung kani si Jason D. Mahimo na ni siyang Jason E. Kay basig din niya makaya ni atong mga challenges. Okay? Ang ato biliman ni kabisaya words sa akong ikuan sa imo ha Jason D. Ang unang words is puhon. Puhon. Okay, sige. Puhon. Number 2, daog. Daog. Okay? Number 3, laog. Lahi mo to laog. Bro, lahi mo to laog. Pohon, daog, padayon. Padayon. Okay? Or kuan. Kuan. Title sa atong show. And dasig.
Dasig. Okay. Isuda po doy. Pwede po niyo magadugang ang ayaw to kay para Aray, kato to. So, pohon, daog, padayon, kuan, dasig. Dasig. Okay, sige maguna-una sa ako ha. Sige po. Ikaw atagan po tigag 5 Sige, words po. sige, try ko, Barbara. Sige. Sa may kuan. Sumintawon. Sige, katawa. Katawa. Guwapa. Mura dili man ako. Guwapa. Kasing-kasing. Katawa, gwapa, kasing-kasing. Sama. Aguy, kita mo ko diya. Aguy. Aguy og kalipay. Kalipay. Katawa, gwapa, kasing-kasing, agoy, kalipay. Ako sa siguro mo unaan ni. Kay sige. wala man ni pulos ni akong kanta magyud ni. Ikaw magyud ang naipinakagwapo gyud anig kanta siguro no. Sige. So mo ni ako ang kantahon para sa imong gihatag. Okay, sige. Ladies and gentlemen, the one and only Miss Melay Cantiveros. Mura mag sa FM station. Uy, agoy. Agoy. Katawa, ang gwapa. Para kalipay, kay magwapa ang kasing-kasing. Uy. Okay na ko. Tama na ko. Pero, dili mi pwede nga, agiyon mi ni mga atik-atik. Jason, kay kanya ako, atik-atik rin ako. Atik-atik. Dapat So, yun, seryosohan? na ay tugtog imuha. Na ay okay. back up nga music nga kanang gitarista kay tawagon ako. Naiduyog. Naiduyog diri kay akong uncle diri Mo ni siya pinaka-healthy nga uncle diri sa. Uncle diri call. Murag ready na gid si kuan. Uy. Ang nitatak ko nga word gid dito sa imong mga kuan pohon. So may murag major nga atong kuan dito. Sige. Okay. Trending na pud di ba? Malagot ba? Buyag. Sige. Na ako'y gamay nga damgo Pero ko na siya gamay. sa akong kaugmaon tungod sa akong tingog ang mga bituon akong kabton puhon. Grabe! Palakpakan nato si Jason Lee, uy! Salamat! Uy, grabe, murag isa naman ikakanta ang imong gihimo, uy! Murag may kahilakon sa imong kanta, Buyag, wala may buyag. problema. Palakpakan para to si Angkor, salamat. Salamat kayo! May kaya atong kung ano, improve to po siya. I-prompt ko ni si Uncle Himsog. Uncle Himsog. Uy, grabe po ka, Jason. Di wala man po din Yeah, tawag ka boy. ng hatag po sa uban in tawag. Uy, the best kaayo, gid ba? Thank you, salamat. Pero syempre, salamat kaayo, Jason D. Kay imo gid may gitagag chance ba nga makauban ka namo din. Thank you kayo. Pagbalik-balik ha, pero diri ang mag Jason D sa ato ang diri ko unwan na apod tay ginatawag nga ultimate yaw-yaw. Ultimate yaw-yaw. Oo. Ultimate yaw-yaw mo ni siya nga itong mga natun-an nato ba? Natun-an habang nagkakaon pag inununan. Kalami, uy, halag, gutom ko. Lami, inununan. Uy. Paluto ka mama niya, inununan. Uy, kalami nga isda ba no? Nagabaligya pa may isda ha. Mama, lagi mo gani. Order mo ka, mama. Ato yung niya. Pero kani siya, mo na atong natun-an nato sa ato ang pakipag kuan ba istorhanay din niya. So ako ang na kuan ultimate yaw-yaw sa imuha is kanang maayo kayo ka sa imong pagporsigido gid nimo no. The best jud kayo kapag porsigido ka nga pagkatao. Dili na nimo tan-awon kung unsa imong nakabot sa mga material nga bagay kay sa tinuod lagi kinabuhi no. Kami nga mga nasa ingani nga sitwasyon. Salamat man sa Ginoo no. Nakabot naman gid nimo no, pero di man gid siya makahatag pa og kanang tinuod nga 100% kalipay no. Kay nga naman ang katugod imong mga natun-an sa kinabuhi maog gito ang magpahinuktok sa imuha sa adlaw-adlaw. Nga makaingon ka nga isugad ay nako no nakaya gid ay nako nga malagpasan to ako mga naagian ba nga ingani ulawon kay ko sa una pero ngano nakayanan magid nako. So katong imuhang batasan nga pagkapursigido nga wa ta kabalo kung asa gid nimo nako as imong mama bato or sa imong papa mauto ang nagdala nganong naa ka karon sa imong sitwasyon and dili siya sayon pero
nahimo nimo tungod porsigido ka. Pero dili itong mga material nga bagay imong gipasalamatan kundi imuhang pagkaporsigido kay magamit na nimo hangtod sa motiguwang ka. Mao gid. Mo to kung na kuha nga ultimate yaw-yaw sa imo, na proud kay ko sa imo Jason kay karon na nako na balaan ba kamulo mang jud ko nga imo gipag-agian pero na-repress na pug ko ba nga grabe gyud ay no, grabe gyud ang bisdak mo laban sa iyang mga kinabuhi no. Pero Bisdak tigid, gyud ay pero kay tigid. isog gyud kay ka. Mo gid. Ikaw unsa man imo ang ultimate yaw-yaw? Kung ultimate yaw-yaw, kung makakuan ako siya sa isa ka word siguro no, kuan, ngisi. Easy. Ngisihan lang nimo, smile lang gid nimo. Tama na bisdak. Dapat positive lang ka, mungisi lang ka. Kung ma-reject ka, ngisi. Smile lang nimo ang nag-reject sa imo. Kung madawat ka, samot ka ngisi. Kung makadaog ka, samot ka ngisi. Kung kuan mapildi ka, hilak lang kadali pero ngisi ra pud dayon. Murag just kuan lang ka ng positive lang ba. Kay dili man gid nimo ma-dictate ng kuan. You can only do so much ba. Murag kung unsa ray makaya gid nimo, nya ang Ginoo ang kuan na ang universe ni bahala na. Pero surrender na lang nimo ba. Kanang buhaton nimo unsa ray nimo kaya, laban ka, porsigido ka. Kung dili ni para sa imo, dili ni para sa imo. Nay oras nga para sa imo. So, during that time, kanang okay ra man tao man kita, masakitan man kita kung makuanta. Kung ma-reject ta ba? Ma-reject ta oh. Kung matangtang ta. Pero ang ang rejection is always redirection man good. So, The best gyud kay. kung dili ni para sa imo, kung dawaton nimo ang rejection nimo kay ang Ginoo ibutang man ka para sa lain. So ningon siya nga dili ka diri dong, dito ka sa pikas nga kuan. Dito ka tabok ka dito di ka sa Dili ka pikas. sa PGT, dili ka sa Daboy. Dili ka sa Daboy, dili ka sa X Factor, dili ka sa Daboy. Hindi ka sa season 1, sa season 2 dili ka dai. O di ba rejection is always Redirection. redirection. The best Correct. Kay pasalamat gyud ta kay Jason. Kay nga naman pasalamat ta sa atong natun-an gyud sa adlaw-adlaw. Kay labi na ang kinabuhi nato karon usay makalimot gyud ta ko unsa gyud ato ang pinakatinuod nga core sa to. Yes. Usa gyud atong pinakatinuod nga kinsa gyud ta. So ayaw kalimot. Balik lang, okay? Tama. So salamat kaayo pero Thank aside you. bago pa ko pasalamat kay Jason D kay puro ko pasalamat na kay siyempre sobrang grateful na po kay ko manggon. Unsa imong pinaka favorite nga Bisaya nga word? Nga Favorite kanang Bisaya unsa nga po'y word? meaning ani nga kada pirmi gud nimo magamit kay ako ang pinaka Bisaya gud nga word ako di na nandiyo ko mulayo siguro sa kuan. Kuan. Maoging nahimo gud ni nga so kay kuan gud ako pinaka favorite nga word. Ikaw unsa imong Bisaya nga word nga kanang magpabilin sa to ang mga Ako kuan kami ni is- kuan kanang murag expression gina mauna na ron. Mauna na Ulit, ron. oh. Mauna na ron. Ang meaning ana Yan na yun. Yan na yun talaga. Para murag expression na ni mama. Hala, sun ka na nahitabo nga na mauna na ron. Or kanang kung gibalin na po yung kuan nga, sun ka na good news sa email. Ay, mauna na ron. no. Murabag murabag akong gingon nga accept na. Acceptance. Acceptance. Oo kana. Mauna ni siya. Murabag kuan everything happens for a reason ba. Nga kana. Para ani, murabag balik dito sa akong gingon ganina nga kuan. Ngisi nga kuan nga tatawagan ka na namin pero wala di ko tawagin sus mauna na ron meron sa akong taman pero kung nakadaog po niya nakasulod po ay mauna na ron okay kayo So mo na ang pinaka the best. Mao na Accept, mura sa acceptance nga mura sa kanang hopeful pud siya. Hopeful nga, pag optimistic mao na- yun, optimistic jud ka nga kanang positive ka nga mao na ron. mauna na ron sa akong taman mamanggid The best. Ayang Bisaya nga word, mao na ron. mauna na ron Hey! Dahil kay siyempre naana man kita sa ato ang sitwasyon nga mauna ni Ron. mauna na ron Naano lang ni taga kamay kay nga talking. Simple Ay, lang okay kay kayo na. siya. Nga kanang kamo nga mga guest diri kamo rin na ingani nga t-shirt. yay O kamo ra po na nga ribbon nga ani. mahalo ni nga ribon Mahalo na siya nga ribbon gipalit pa namo sa wawa. thank you kayo kuan on one sa ato ning abrihan okay ra O abrihan na siya. pakita na to sa atong mga viewers ba Ah. bundak bisdak oh Ay! Mao lagi na salamat jud kaayo. salamat kayo Siyempre di pwede nga dili pud namo katagaag chance nga mo kuan uy mo invite sa mo promote sa to mga akong mama namaligig mga isda. So gusto mo na sa kuan sa iyang Facebook, Miles Market. Yes. So mga to, salamat kayo Ma'am Shimel sa Ako ang magpasalamat gani Thank you, sa imo Ayo. nga intawon na buang man tawon si Jason. Uy. Mao di ang kuan ang makadungog ba ang kan mga Tagalog ba binilagaway ta. Oh, wala sa kabulungan. Normal lang may tawon. Normal na istorya sa kuan lang lang passionate lang kay Miguel ba. Passionate na murag bang nagpassion fruit. Salamat jud kaayo Thank you, Jason Ayo. Day. Wala gyud may kuan po as nga pasalamat gyud sa imo Salamat balik-balik kay intawon diri kay kita-kita ra intawon diri Correct. magistoryahan na. Naron tay Salamat, mga topic nga ato ang istorya. Lagi nabitin gani ko mo na to. Mao na gito. Sa to ka oras. Sige lang, sige
lang kay mubalik na tapon Ay, part two. Part 2. Og salamat kay mga kuan ni Sen sa inyong paghatag og kanang gamay kay nga oras sa muan ni Jason D. Hangtod sa sunod na atong panag-uban mga kuan ni Sen. Ako ang inyong kuan si Mel Legadas Francisco og welcome gyapon mo sa sunod diri sa Kuan on One! Hey!